Karong semanaha Ipatuman sa National Food Authority NFA o sa Department of Agriculture ang suggested retail price sa mga common nga leveling kay baligyang bugas sumay sa kamerkaduhan subay sab kini sa implementar didto sa kauluhan. Si Nico Serino sa report. Sa merkado sa Padilla, dili patanang rice retailers ang mituman sa suggested retail price ug hiniusa nga paglabel sa gibaligya nga commercial rice. Sa tindahan ni Ginang Tess, lain-laing brand pa ang iyang gibaligya. Nasayod na noon siya sa plano sa gobyerno sa common nga paglabel o pagmarka sa klase sa bugas humay. Daghan pa man biya may staff niya, di biya dali gani o kuan. Oh, mailis. Oo, ilis niya. Amot saon na pag-style ano. Tanaw nang ugma ug unsay kuan ugma. Sa ilang abot na meeting. Apan sa tindahan ni Noy Edwin, misugod na siya sa gisugyot nga labeling sama sa WMR o buot pasabot, well-milled rice ug RMR, regular milled rice. Man kay agar man kay rice di kuan man retailer agar si mako sa ilang kuan. Subay sa kamanduan sa Department of Agriculture ug sa NFA, ipatuman ang suggested retail price sa pagbaligya sa bugas. Mao kini ang mga klase nga ipang display: regular milled rice, well-milled rice, premium rice ug special rice. Mailhan kini pinaagi sab sa color coding sa marker ug sa display nga pula, yellow ug blue. Ug mga adlaw, tigumon sa NFA 7, DTI ug DA ang mga retailers aron mapasabot sila kabahin niini. Iset ang prescribed standard specifications on the labeling of rice boxes and price tags. Kay para pod ang end view ani nga mo it will help promote consumers' right and welfare through transparent and fair marketing practices. Posibleng karong semanaha pagyud hingpit nga mapatuman ang plano. May silot sa mga di mutuman niini kay matud sa NFA katungod man gihapon sa mga konsumidor ang gikonsiderar sa pagpaimplementar niini. Ang DTI na ugma i-explain po nila ang price act, no, price act. So ang isang nga pandiri nga sila nga sa moral sanctions tagana po lang sila i-explain nila na. Nico Sereno, Balitang Bisdak.